Pasugit na po sa kumulungit ngayon kay daghan ng glaya. Daghan na kay pulak oh. Kuha na kong sukitiro si Daol. Ang kapiro si Dodo. Ang bonitiro si Tony. May pulak di dapita daw. Dagang laya. Pero wala may nangahagbong. Gani, dito ka sa unahan, Lucio. Basta naipulak dito ah. Tara. Tama-tama yung papasungkit ko kay ang biki tag 12 lang kilo. Asa naman to si Maria, oy? Maria? Maria! Unsa man ma? Dakuha po di mong tingog oy, naaragan ita sa tubangan. Naraman di ka sa atubangan niya, dili ka mo tubag. Unsa na isugo nimo ma? Adto sa ilang dodong pawiks bi, panghiram og kaguran kay magbiko ko. Magbiko ta? Sige ma. Pagdali ha, ayaw na pagkapit-kapit. Wala pang gapoy pulak diri. Eh? Sinong tasing Lucio ang tag-iya? Patay. O baka ta makit-ikler. Adto na ko sa labi nga pa akong pabalo nga pasungkit lang ko ugma. Sinong tasing man to o? Himala kay gisorbin niya yung area. Daghana bayag pulak o? Lucio, tuwa na sinong tasing. Tuwa na. Tara. Si Lucio man nagsikler o? Agay! Ayay ka. Murag iunahan ni nagpamikir ang tag-iya. Kailangan na yung takot sa rock nil. Ay mahal ba yung kilo? Tagdusi. Oo. Perde, sigitan ako be. Hoy! Okay pag kayo na inyong tirada no? Anong namikir man mo diha nga dili man na inyong area? Ayog saba Maria. Kay madunggan mis tag-iya ba? Dili ba? Mauna, ay nagpalagya. Kay naamang kadiri, kumpanya na lang tanin nyo. Kanya. Pwede. Pero, di ko maapilog hakot. Unsa man na oy. Tabangi mi para madali pud mi ba? Kung gusto mo madali, diha na bunti. Dugayan ni Maria, oy. Ganina naman to na kong gisugo. Hantod karon wa pa man. Oy no, may adlaw dia. Ay dong. Nakunsa man ka diri? Ang nagsusi ko sa komisarya kan mapasungkit ko ugma. Magpasungkit ka ugma diri? Adto ko akong sukitiro. Sige Gihatag nung, na sige ka. nung. Grabe na sinong kasing makubihan yung kaayo. Pagto sa kubik, balhin pa biya ko sa kong kabaw ug baka. Sinsam lang na adya. Uy, si Lucio, si Claire ug si Maria. Nag-usam na sila diha. Panitan daw na kubik. Namikir sa Maria ha. Maayo kay giunahan pa niya bikir sinong tasing. Langayana ni bata, oy. Ako na lapason, bi. Sure, Claire. Dito na to na ninyo ibaligyan ni Piping ha. Pagpila nila Piping Maria? Tagkuhan, tag 25 ang kilo. Ang kabarato mo doon, Ang kabahal ana. Sa tibo mo na ito ibaligya, ilapin nga daw ya, kaya tagpun si 50 ang kilo. Dili oy. Ako may nagbunot, ako'y magbuot. Kabarato ra niya. Ang saan na ito ibaligya? Dito tayo lalumain kay tagdusi, bahalag layo. Naglalis mo dito kung asa nila ibaligya. Puro bang ilahang lubi. Sa akong bahin, ang akong paliton, ice cream ug siupaw. Ako kay donut ug ice cream. Imalos to. Palit man ako ni soft drinks unya. Ya halo-halo. Nagplano pa yung tulo ko ug sa ilang paliton. Hoy! Anong namikir man mo diha? Da, kabad-kabad lagi panagan. Anong nanagan mo itong mga bata ato?